Hoy! Hoy! Napalakay ka ba? Malita kayo. Utang bayad. Bay, kwarta! Way kwarta. Di na pwede na. Bubayad juga. Kahit, ginay mo ha! Boss? Pops? Butak, boss! Asa man tong training nga? Langayan man kayo. Boss! Naabot rin yung kagwang oh. Boss, pasensya kayo, boss. Nadugay ko. Pero Taysa, nga nung nag-short raman ka. First day ba yan mo karon nung nag-short ra ka? Na, pasensya kayo, boss. Wa pa man gud na uga, boss. Nabuang na ni ron. Luod kay katanawon. Boss, pasayloan ang gugog karon, boss. Sige, tagaan tigag chance. Pero sunod ha, pagpantalo na. O lagi, boss. Promise, boss. Kay first day nimo karon, ikaw bahala sa itong mga customer kay gahi kay mang bayad. Sige, boss. May problema. Ako'y bahala to nila. Anad ako, anak. Kana kung ganahan boy. Nya, boss. Tara na. Udto na, oh. Excited na kayo ko ba? Dirita maningil, boss. Ay lisod pod ug moagi ra ta. Anak gani ko. Matay, boss. Murag hadluka maning balaya ni mingaw man kayo. Usay hadlok, ingon ka anad na ka. Anad lagi, boss. Pero ang ako mang ginapaninglan di man ni nani kamingaw. Naunsa? Ay sig talo-talo dia. Tara na. Tara. Ayo. Ayo! Boss, murag mingaw man. Alagi ni tao. Tanawa oh, patik-atik na. Dagan kay sinilas oh. Bitaw, boss mo. Marama day mo, ha? Boss, muda! Atik mo mga kayo dyan nilas dire, oh. Yes, ano sa inyo? Naaraman day na. Mugawas naman day ka. Ay dong, dagan pa kami tubig. Tanawa lagi ba? Nalaan ang tag-water bro. Nag-shoot ka manggod ka. Di man ko mag-deliver og tubig, di. Maningil, may utang. Ay, kolektor ka pala? Bayad na. Kahit ka mugawas, ha? Dong, wala pa ko kwarta. Nabuang na. Boss, waday kwarta. Tanawa na ni ron. Sunod balik na lang dong. Antay bitaw sunod balik, di mo bayad, ha? Tara Paps, isunod bayad mo na. Tara. Kini Paps, syarog di ni mo bayad. Ayo! Ayo! Grabe gahi po ni mga tao, diri. Uy, gahi man kaya yun? Ana, bitaw ko si Mua. Mong ikaw gay bahala no. Di day ka mugawas, ha? Ayo! Kaya ako, sir. Maningil may utang. Dugay mugawas. Sir, nagpait man ko karon uy. Mauna, panglaki pa. Grabe man pud ka, sir, uy. Boss, saon man eh, nagpait daw. Patay yung tani ron boy. Wa tayo makulikta. Sunod balik na lang ninyo, sir. Mubayad lagi ko. Bantay bitaw ng mga pasalig, ha? Tara, boss. Dire, syarog di ni mo bayad. Bayad lagi nero. Ayo! Hoy! Ang saya to, sir. Maningil may utang. Natay, minga po din yun. Naunhanon mo sa turko. Yate ng turkuha na. Tanawa na unang tastor ko. Lit-lit bang ka ba? Sige lang, boss, sunod. Magsayo na ko. Yate, yung saon man na to ni Ronte. Balik na lang mo sunod, sir. Walas daw ng trabaho ani. Tulo na ka customer ba? Wa pa ni bayad sa tuwa. Ay, kabala ka, boss. Kung sunod paningla na to, bayad lagi to. Ayo! Ayo! Sure ko. Kini, boss, mohatag yun eh. May untag mo hatag ni karon. Kay wa patay na singil ba? Ayo! Dahil yun ay. Go! Ayo! Ay dong, dagan pa may gasol. Tanawa ra. Lalaan mo tig-deliver og gasol. Giingnan bitaw kag pagpantalon. Te, di man ko man-delivery gasol, te. Maningil may utang. Ay dong, wa pa ba jud ko ikabayad ron dong. Na, nabuang na ni Ron. May pundo kay nagsilingan mo diri, puros gahi mamayad. Sao na ni Paps, kasabaan din tani ron, wa tay masingil. Boss, katong isa na lang yun ka, paningla na to ang pag-asaan eh. Bayad lagi to. Sa sunod na lang, sir, mubayad lagi ko. Bantay ha. Tara, boss. Kani Paps, syarog di ni mo bayad. Bayad lagi ni Ron. Ayo! Nagpabungol-bungol na po do. Gubak din yung purtahan Ron. Tuktukag maayo Paps, kanila lang jud atong pag-asa. Uy, bahala ni boss. Woy! Napalakay ka ba? Malita kayo. Utang bayad. Bay, kwarta! Way kwarta. Di na pwede na. Bubayad juga. Bay, kwarta! Gay, ulo! Mao pa'y isog, oh. Ti, bayad na. Gamay kay kang tao ba? Isog kay ka. Ayaw mo kabot! Hindi ko kabayad! Sus, di mi madlo ka ng urat-urat ni mo. Naanad na mi ana. Dalon na to ni boss. Dalon. Kahit, ginay mo ha! Boss? Unsa ka?
Kung sa ka, nabuang ng mataan eh. Pops! Butak, Pops! Tayo sa buwangoy na miyaman. Paps, baliki ko, Paps! Bahala ka diyan, nasa mong likod, oh!